Bicol. Buhay ganito ako. Dili mo na yung ganahan nila. Yang pang sayaw. Sayawan ka lang po, no? Sige na, sayaw na. Oh, sige na. Parisi dyan kayo. Tiyapo mo kayo. Kuha na, dihatag niya. Ano yung bata? Ana-ana ang video ba? Ana, para makuha po siya. Oh, lagi, round lagi. Tuyok. Hati-hati lulog. Oh. Sige, sayaw. Oh. Sayaw. Dali, dire. Abi na bata din. Isang saguyan. Isang saguyan mo ang mod. Sige na, sayaw na. Yokin, may pagsana pa yung sising. Yo. Sayaw na. Taro nga. Yan, tanaw sinalay. Sayaw yan. Yan na. Tanaw sinalay ito. Sayaw. Me. Aw day idulit-dulit ito day. I-video day. Idulit-dulit sila day paduol. Kabalo ina na naman ka. Si mama lang huga. Ngi idulit ito ipaduol sa ila. Yan na mahal. Luwe. Sayo nga oh, sayo ba tayo? Sayaw, dari Mark. Nila. Ala, kanan. Nakasaya lagi si Bagyo. Hala. Wala. Mahuman yun at munggusan na ni Karon. Ang nag-harvest sa munggos pa, nagsayaw na. Hala ka. Nagduyan. Hello mga kabayan, mga suke. Ayaw mo kaya kay dapat kami. Ang naglubog mais, nalayaw na. Naglubog ng mais, dapat kami kubrahon. Ang nag-harvest sa munggos, wala. Niligo ng tuhod ah. Ang nakasayaw. Wala. Wala ni, wala. Oh, tinakal ka na nila. Grabe kayo layaw. One dancer good na. Ano si Jid? Ay sayaw na. Kay makakita ka niyan niya. Oh na, oy, pinalabyo kay na. Wa na. Ulian jud atong tuhod ron, madam. Oh, napoy nagsayaw po do, nagbitbit og bata bo. Ayo sige kapay sa kuha ba. Allah, wa na. Allah. Wa na gid ni ron. Ali day. Balik ka day, day. Awa day, ayo ko uyuga kay gakakuha ng akong video. Awa, visit ni bata. Wa na. Alaka. Wa na. Da, napay pina iktin-iktin ni ang kulo.
Ana. Ang mga dancer oh, ang mga lubuag na eh. Ana. Dancer niya din yung mga lubuag maes. Napoy mga harbisag mong boss oh. Ligo niyo ni tuhod karon. Hawin mo ka mo ikuan. Sige. Hawin mo ka mo Ulanon dyan ni Ron. Wala yun eh. Ulanon yun ni Ron. Ay, kung tando ka ha. Ay, kung tando ka. Oh. Na. Oh. Wala. Sayang yun. Aha. Ito ba na? Ay, mahal dito dahil. I-post din ni Ante. Akan na. Nakita na sa tanan. Ay. Sayaw. Kaya ba ulian ang tuhod mo? bahala ka. Oh. Wala. Naluyan ang tuhod. Luyan. Surrender ang kalaban. Surrender ang namong munggot ba? Oh anak, makahubok ko nak. Ay gunit akong shirt. Dito ka day anhi man sad ka diri day. Inayaw mong good na god. Kani sila na alang-alang manig inog tanduay god. Oh, na. Alak ka dia. Awak mau bata dia. Na makaliyod lagi ang mga agi lagi. Yati na yung mga dancer dire oh. Jo. Ipaksa ni mo ni te. Kaya makita ni sila oh. Oh. Oh, bye-bye. Nalubat na ang ilang kuan. Sounds. Lubat na. Hello mga kabays, salamat sa inyong pagpanood sa mong vlog. Mga silingan, mga Pakol.